guys, order ko dito. Hindi tayo building. Kaning mix foods. Guys, kani siya. Kaning mix fruits and vegetables. Kani. So ayan ni nato guys, kung lami ba ni kani. Kani okra. Nami. Crispy kay guys. Kani, wala ko kuan eh. Kalbasa. Nami. Tira. Asa kani guys eh. Ito ning pagkauna eh. Tamis. Kani mushroom. Ano ang mushroom? Kalbasa. Okra. Tinisuwayan ang kanil. Banana. Lami ang mushroom. Prawn. Kasi batong. Pinya. Pinya.